Habig naong ko singot kayo ba kondisyon nga na permi mga katilo santi barley kopi ang gamit lakas-lakas. Tiaw mo na mga higala. Sa ikaw diya ang naglantaw kung gusto ka nga makasulay sa ato ang product nga barley, comment lang diri nga comment section kay natay dagang stock o layo kay ka pwede na ito ipadala. Si share ay bahala na padala sa inyo ha. Sus. Oh. Oh. Sus. Gwapo. Gwapo kayo basta anak sa Ginoo, gwapo sa kayo na. Hala pag manghinaway mo dag. Ingon na magiging ko gwapo basta kay ako. Yan si ko gwapo ko. Kaya tagi. Kaya tagi. Lakto tari sa kalibunan. Ano na? Siga na akong ilong. Siga na akong ilong. Hapit na, abot na ko hapit. Ano na balayo? Abot na ko. Sila diri day. Kabuok ka ba ng kuha niya? Sako ya. Ang gila ni. Hi love. Yahaya. Yang palalab ni gaan. Haris lang. Kuya. Sige, salamat sa inyong pagtanaw, palikog, share, follow sa wala pa nakap